Let's read the Genesis 42, everyone. Genesis chapter 42 verse 1. Karon nakita ni Jacob nga may trigo sa Ehipto ug nag-ingon siya sa iyang mga anak, nganong nagatinan-away kamo sa usa ug usa? 2. Ug nag-ingon siya, aniya karon nakadungog ako nga sa Ehipto adunay trigo, lumugsong kamo ngadto ug pumalit kamo og makaon didto alang kanato aron kita mabuhi ug dili mga matay. 3. Ug ang napulo ka mga magsuon ni Jose milugsong aron sa pagpalit og trigo gikan sa Ehipto. 4. Apan si Benjamin nga igsuon ni Jose wala ipadala ni Jacob uban sa iyang mga igsuon kay matud niya tingali unya may moabot kaniya nga kadautan. 5. Og miadto ang mga anak ni Israel aron sa pagpalit og trigo sa taliwala ni adtong uban nga miadto kay ang gutom didto sa yuta sa Kanaan. 6. Og si Jose maoy gobernador sa yuta, siya mao ang nagbaligya sa kalanon sa tanang katawhan sa yuta ug ang mga igsuong lalaki ni Jose nangabot ug sa ilang kaugalingon mingyukbo kaniya uban ang ilang mga nawong ngadto sa yuta. 7. Og si Jose nakakita sa iyang mga igsuon ug siya nakaila kanila, apan siya wala magpaila kanila ug nagsulti kanila sa mahait ug nag-ingon kanila, diin kamo gikan? Sila ming tubag, gikan sa yuta sa Kanaan aron sa pagpalit sa kalanon. 8. Og si Jose nakaila sa iyang mga igsuon, apan sila wala makaila kaniya. 9. Og nahinumdom si Jose sa mga damgo nga iyang gidamgo, mahitungod kanila og siya miingon kanila, kamo mga tiktik, mianhi kamo aron sa pagtan-aw nga walay sa lipod ang yuta. 10. Og sila mitubag kaniya, dili intawon Ginoo ko, kundili ang imong mga ulipon mianhi sa pagpalit og makaon. 11. Kaming tanan mga anak nga lalaki sa usa ka tawo, kami mga tawo nga matuod, ang imong mga ulipon dili gayud mga tiktik. 12. Og siya mingon kanila, dili kundili sa pagtan-aw gayud sa yuta nga walay sa lipod mianhi kamo. 13. Og sila mitubag, kami nga imong mga ulipon na pulo og duha kami nga mga magsuon, mga anak nga lalaki sa usa ka tawo sa Kanaan, ug aniya karon ang kamanghuran ni ining adlaw atua kauban sa among amahan ug ang usa wala na. 14. Og si Jose mingon kanila, mao kana nga giingon ko kamo, sa pag-ingon mga tiktik kamo. 15. Tungod niini pagas-usihon kamo tungod sa kinabuhi ni Faraon, dili kamo makapahawa dinhi gawas kong mahaanhi dinhi ang inyong kamanghuran nga lalaki. 16. Sugua ang usa ka ninyo og ipakuha ang inyong igsuon nga lalaki og pabilin kamo nga mga binilanggo aron ang inyong mga pulong mapamatud-an kung adunay kamatuoran kaninyo. Kay kung dili, tungod sa kinabuhi ni Faraon, kamo mga tiktik gayod. 17. Og sila gitipon niya nga binantayan sulod sa tutulo ka adlaw. 18. Og sa ikatulo ka adlaw si Jose mingon kanila, buhaton ninyo kini og mabuhi kamo kay ako mahadlok sa Dios. 19. Kung kamo mga tawo nga matuod, pasagdi ninyo nga ang usa sa inyong mga igsuon magapabilin nga binantayan sa balay nga gibilangguan kaninyo, apan panlakaw kamo og dad-on ninyo ang trigo nga alang sa gutom sa inyong mga panimalay. 20. Og dad-on ninyo dinhi kanako ang inyong igsuon nga lalaki nga kamanghuran. Sa ingon niya na pagapamatud-an ang inyong mga pulong ug dili kamo mga matay ug gibuhat nila ang ingon. 21. Og na nag-ingon sila ang usa sa usa, matuod gayud nga kita nakasala batok sa atong igsuon nga lalaki, nga niya nahingkit anta ang kalisdanan sa iyang kalag sa pagpangaliyupo niya kanato ug wala ta pagpatalinghugi siya, tungod niya na miabot sa ibabaw kanato kini nga kalisdanan. 22. Og si Ruben mitubag kanila nga nagaingon, wala ba ako magsulti kaninyo sa pag-ingon? Ayaw kamo pagpakasala batok sa bata ug kamo wala gayud magpatalinghog. Busa usab aniya karon ang iyang dugo ginakinahanglan. 23. Ug sila wala manghibalo nga si Jose nakasabot kanila kay dihay manghuhubad sa taliwala nila. 24. Ug siya mibulag kanila og mihilak, sa tapos niini siya mibalik kanila, ug siya misulti kanila og iyang gikuha si Simeon ug iyang gigapos siya sa tubangan sa ilang mga mata.
25. Unya si Jose nagsugo nga puno nila ang ilang mga sudlanan sa trigo ug ipauli ang salapi sa tagsa-tagsa nga igabutang sa iyang baluyot ug hatagan sila og balon alang sa ilang panaw ug mao kini ang gibuhat ni kanila. 26. Og ilang gilulan ang ilang trigo sa ilang mga asno ug nanglakaw sila gikan didto. 27. Og sa diha nga ang usa kanila miabli sa iyang baluyot aron sa paghatag og kumpay sa iyang asno didto sa abutanan, hingkit-an niya ang iyang salapi nga diha sa baba sa iyang baluyot. 28. Og miingon siya sa iyang mga igsuon, ang salapi ko giuli kanako ug tan-awa ania pa sa akong baluyot. Unya nahakugmat ang ilang kasing-kasing ug mingliso sila nga nagakurog ang usa ngadto sa usa kanila nga nag-ingon, unsa ba kini nga gibuhat sa Dios kanato? 29. Og mingdangat sila kang Jacob nga ilang amahan sa yuta sa Kanaan ug siya gisuginlan nila sa tanan nga nahitabo kanila nga nagaingon. 30. Ang tao ang Ginoo sa yuta nagsulti kanamo sa mahait gayud ug kami giisip niya nga mga tiktik ni adtong yutaa. 31. Og kami miingon kaniya, kami mga tawo nga matuod, dili gayud kami mga tiktik. 32. Kami napulo og duha ka mga magsuon nga mga anak nga lalaki sa among amahan. Ang usa wala na og ang kamanghuran atuwa karong adlaw sa among amahan sa yuta sa Kanaan. 33. Og ang tawo ang Ginoo sa yuta miingon kanamo, niini pagailhon ko kamo nga mga tawo nga matuod, ibilin ninyo kanako ang usa sa inyong mga igsuon ug dadaan ninyo ang makaon alang sa gutom sa inyong mga panimalay ug panlakaw kamo. 34. Og dadon ninyo nganhi kanako ang inyong igsuon nga kamanghuran, unya masayod ako nga kamo dili mga tiktik kundili mga tawo nga matuod. Sa ingon niini igahatag ko kaninyo ang inyong igsuon ug magapatigayon kamo sa yuta. 35. Og nahatabo nga sa gihubo nila ang ilang mga baluyot, ania karon nga sa baluyot sa tagsa-tagsa didto ang ilang putos sa salapi ug sa diha nga sila ug ang ilang amahan nakakita sa ilang mga putos sa salapi nangahadlok sila. 36. Unyang ilang amahan nga si Jacob miingon kanila, ginakuha ninyo kanako ang akong mga anak. Si Jose nawala na ug si Simeon wala na usab ug si Benjamin pagadadun ninyo bato kanako kining tanan nga mga butanga. 37. Ug si Ruben misulti sa iyang amahan nga nagaingon, pamatyon mo ang akong duruha ka mga anak nga lalaki. Kung siya dili ko, igabali kanimo. Itugyan mo siya sa akong kamot ug siya igauli ko kanimo. 38. Ug siya miingon, dili mo lugsong ang akong anak nga lalaki uban kaninyo. Kay ang iyang igsuon patay na ug siya na lamang ang nahabilin ug kung mahitabo kaniya ang kadaot sa dalan nga inyong pagalaktan, unya igatunob ninyo ako nga ubanon nga puno sa kasakit ngadto sa lubnganan. End of chapter 42. Thank you for watching.